Gihimakak sa opisyal sa Cebu City Transportation Office nga nagpatuman sila og kota sa gidaganon sa mga madakpan nga mga violators sa ilang mga traffic enforcer. Matud ni Raquel Arce ang pangu sa CCTO nga adunay target ang matag traffic enforcer nga maoy basihan sa ilang performance. Usa niini ang pagdakop sa mga traffic violators. Matag traffic enforcer gihatagan og tag-unom ka mga stop sa citation ticket nga gamiton sulod sa unom ka buwan batok sa mga motorista nga makalapas sa lagda sa trapiko. Samtang sa isyu nga mahal ang presyo sa uniforme sa mga enforcer, gipasabot ni Arce nga apektado ang presyo sa pagpatahi nila og uniforme sukad mag-usab-usab ang administrasyon. Giingong wala pa makabayad ang mga enforcer sa uniform, ilabay na kadtong mireklamo pinaagi sa social media. Nasayran nga nag-viral ang post sa kanhi enforcer nga misunog siyang uniforme tungod kay matud pa wala i-renew sa iyang trabaho kay wala makakota. Apan gipasabot ni Arce nga nahagbong sa performance evaluation ang maong enforcer kay matud pa wa makahimo sa iyang katungdanan. Kay sa tinuoray lang, when you talk of corruption, mas duna pay corruption ang usa ka enforcer nga dili mo dakop. Kay giariglo niya sa dan ang iyahang pagdakop unta. So giariglo niya mas naapa na siya'y corruption kaysa usa ka enforcer nga ni issue because of the violation.